Yo mga kalaagan, it's me again ang taong laagan Cavs TV. So for today's vlog mga kalaagan, i-flex lang nako kining mga sticker nga nagpilit diri sa BB Kala. So story time lang sa ta mga kalaagan kung anong na ako yung mga sticker ani nila. So sa dili pa nako sugnan, intro sa tapasok. So balik ta sa tong topic mga kalaagan. So una na tong istoryahan karon is kining sticker as tambayan. Anong na ako ani mga kalaagan, mga December 13, 2021, gapadong pa ang bagyong Odette. So dito mi sa ilang tambayan nagpahangin. Maka-order ka og food, drinks, usa sa tag-iya dito, usa dahil sa amuhang kauban sa club nga si Master Anton Solon. So shout out nimo Master Anton Solon sa paghatag nimo ani nga sticker, Master. Ang location nila kay naa sa Looc, Legazpi, Alegria. So yun. So shout out Anton Solon ug sa imong pamilya. Shout out po sir. Kini si Master El Maestro Pitik. So mao ni akong idol mga kalaagan, no. Usa sa nindot nga mamitikay diri sa South sa hinatilan mga kalaagan si El Maestro Pitik. Mao na ako sticker ani niya mga kalaagan. Atong panahon na paghuman sa bagyong Odette mga kalaagan, so nibiyahe ko og hinatilan. So nakita na ko si El Maestro Pitik nga naa sa daplin sa dalan. So akong gibalikan og so gipangayuan ako siya sticker. So ako pod nihatag pug ko og sticker niya. So mo to, shout out nimo El Maestro Pitik. Romel Linawagan, shout out Master, ride safe kanunay Master. So kining sunod mga kalaagan is ang Droid Project. So maong na ako'y sticker ani nga Droid Project mga kalaagan, kay si Droid Project ang naghimo sa amo ang jersey. So pag kuha na namo sa jersey tanan, na siya pakapin sticker. So mo to nga na ako'y sticker sa Droid Project mga kalaagan. So salamat kayo Droid Project. Kini siya mga kalaagan si Nick Photography, certified Barilinian. Kini si Nick Photography mga kalaagan. Gikan ko nag-ride dito sa GCH sa Guadalupe Karkar Highway. Nya pag uli nako mga kalaagan diha sa may terminal sa Ceres karon bag-o say kuan ya unsay ngalan sitio ana, unsay ngalan anang barangaya. So naa siya diha namitik. So akong gihunungan, so mo to gipangayuan ako sticker. So mo to nga na ako sticker ni Nick Photography. So shout out nimo diha Master Nick Photography. Ride safe kanunay Master. Unya sunod kini si Electrician Shots, Malabuyok, Cebu. So ang istorya ani ni Electrician Shots mga kalaagan, diha sa may Looc, boundary Looc o Talangnan, namitik ko din ha. So niagi ni siya. So nibalik siya sa agi kay magpapitik. So ako siyang gipangayuan kung naa ba siya sticker. So niingon si Electrician Shots nga, na ako sticker Master. So wala lang ko kadala pero ako lang balikan na aras unahan. So akong gihuwat. So mo to nibalik siya, gitagaan ko niya sticker. So salamat kayo Master Electrician Shots nga taga Talangnan. Nalimot ko sa ngalan mo Master. Ride safe kanunay, amping. Kini siya mga kalaagan, Shots Ragod. So kini si Shots Ragod mga kalaagan. Namitik gihapon ko diha mga kalaagan sa may Looc. Mao man gyud ay pirme na kong spot. So naay sakyan ng color green ni agi mga kalaagan. Nya nibalik sa agi kanang nalapas nya nibalik sa agi ni atras. So nakuyawan sad ko ato mga kalaagan kay abi na ko unsa ba. So pag abri sa windshield, gitagaan ko niya gistikan Master. Kuha na lang follow nya. Moto nga, uy ikaw din Master nya. Motong gitagaan sa nako siya sa ako ang sticker. So moto nga pag uli nako sa amo ako ang gi-search iyang page. So ako ang gi-follow. So moto nga, shout out nimo Master Shots Ragod diha sa may hinatilan, Looc hinatilan. So shout out nimo Master, amping kanunay. Ride safe. Stick It Cebu. So kini siya, mao nay nagprint logo sa ako ang page mga kalaagan. Si Stick It Cebu. So salamat kayo Master kay
sa ako ang pag-message nimo sa imong page. So imo kong gi-entertain og tarong ba. Ang imuha sang pag-print sa sticker nindot sad kayo master. Barato ra sad siya kaayo. Sa iyang pagpadana ko through GNT. So nindot maayo ra ang shipping. So wala ko magdahom nga naaday pagka-pin sticker nila mga kalaagan. So salamat kayo Stick It Cebu. Next kini si Motolaag TV. Ang istorya ni Motolaag TV mga kalaagan. So nag-rides ko ako ra usa padong sa GCH. Unya dinha sa unahan sa Badjan, unahan diha sa wala kaabot sa may bugasan. So naay namitik diha. Nya mo tong paglabay nako napitikan ko. So akong gibalikan sila mga kalaagan. So pagbalik nako nangayo ko sticker nila. So naaman sila sticker diay. So gitagaan ko nilang sticker. So mo to nga nako sticker nila. So nakapangayo nako sticker. Shout out niya master. Salamat sa sticker. Malabuyog Riders Club. So mao di ini ako ang club di ay mga kalaagan no. So shout out ninyo diha mga master. Dili ta mo matagsa-tagsa kay pertigid taon mong daghana. So ride safe tang tanan. Salamat kayo mga master. Cubs TV. So kini si Stick It Cebu mo ni naghimo o nagprint sa ako ang logo mga kalaagan. John's Travel TV. So ang istorya aning John's Travel TV mga kalaagan. Usa ni siya ka participant sa Cebu Adventure Rally. So ato nga tay mga kalaagan. O paglabay niya na videohan ako. So lingaw kay mistanan kay nagtuo mig unsay nangalagpot ba. So sticker man di ay so mo to nga lingaw kay mig pamunit sa mga sticker nga iyahang gipanghatag mga kalaagan no. So mo to mo ni siya mga kalaagan. Sticker oh, sticker. Sticker. Sticker, sticker. Sticker, sticker. Thank you, thank you. Thank you kayo sa sticker master. So mo to shout out nimo master. Salamat kayo sa imong sticker master ha. Kay lingaw kayo mig pamunit. So next kini si Motoholic Idol. So shout out nimo Kois. So ang istorya sa daning Motoholic mga kalaagan no, nganong na ako sticker ani kay usa po ni siya sa participants sa Cebu Loop Endurance Ride, sa Cebu Loop Endurance Ride. So usa ginis amo ang giatngan mga kalaagan no. Dito ko ang spot nako ato mga kalaagan kay dito sa Alegria. So pag abot ani niya mga kalaagan, lingaw kay mistanan kay na si Motoholic. Motoholic. Ya makabomba na mi sa iyahang motor nga Z1000 si Scarlett. So mao po ni pinakauna nga nakabomba ko og big bike mga kalaagan no. Ingon ani ba? Lamia bitos paminaw mga kalaagan no kanang makabomba kag big bike kanang lamia gid lamia ay bomba lamia ay padagan oy di lang ato. So salamat kayo nimo Kois Motoholic, shout out nimo Kois nya. Salamat sad kayo Mami M. Gitugtan ko niya pabomba pod sa imuhang Z1000 nga si Baby Scarlett. So thank you kay Kois. Ride safe. Kini si Leader Rider Daily Grind. Mao gini ako ang crush mga kalaagan no. So ang istorya aning Daily Grind mga kalaagan no. Participant sa ni siya sa Cebu Loop Endurance Ride. Yang spot na ko ani sa Alegria gyapon. Wala ko kabalo mga kalaagan nga apil di ni siya sa endurance. Unya dugay na kung nakakita niya sa Facebook nga mo ni siya si Leader Rider Grind, si gini siya ride sa TCH. Nya sa tinuod mga kalaagan crash gid ako ni siya. Nya mo to nga ato nga tay mga kalaagan. Familiar kayo nako ang motor nga nihunong sa ako ang atubangan. So ako ra ging gitan-aw mga kalaagan hantod nga akong giduol gipangutana gid ako siya kung naa ba siya i-page. Ma'am, nakay page ma'am. Nakay page. Yes. Lady Rider Daily Grind. Ay, ikaw din.
pag pangutanan ako mga kalaagan kung naaba siya page, pag ingon niya nga si Lady Rider Daily Grind, moto nga na siya ko mga kalaagan nga, ay ikaw na ma'am, moto nga sus lipaya na ko mga kalaagan ay kay nakapapicture jud niya, moto nga nakapangayo kog sticker nya Bumba Bumba Girl, si Bumba Bumba Girl do. Bumba Bumba wala lang kumubumba, siya lang ni Bumba kay si Bumba Girl. Ni-request ko nga pwede ba pa-picture ma'am. So moto nga nagpa-picture mi. Bisan og naa siya helmet mga kalaaga no. Cute kayo, gamayag na ako eh. Hamis kayo. So shout out nimo ma'am Lady Rider Daily Grind. Salamat sa sticker. Unya, inaot nga magkita tagbalik ma'am. Kay ganahan ko magkita nimo. Ride safe kanunay ma'am si Angel Marie. So yun. So next mga kalaagan si Jitli. So kailan mo kung kinsa ni si Jitli no. So kini si Jitli mga kalaagan, mao gini main purpose na naghulap migdugay din dito sa Alegria. Pag Cebulop endurance ride gihapon mga kalaagan no. Kay aron sa makakita ko ni Jitli, makapapicture ana kun makakita lang sa layo pero wala ko magdahom mga kalaagan nga makapapicture ko niya. So mao to mga around 11-12 na siguro to siya naabot mga kalaagan. Bisag wala kay ko'y tarong tulog ato higayon na. So naghuwat di ko niya. So pag abot niya mga kalaagan, bisan og naa si helmet mga kalaagan no, naa si mask. Makita gyud nimo ba nga gwapa jud kayo. So nakakita kog time, niduol ko niya, nakapapicture ko niya, kunya nakuhaan ako siya video, nakapangayo kog sticker, gitagaan ko niya sticker. So mo to lipay na kayo ko nga na ako yung sticker ni Jitli. Wala ko mag-expect ba nga nakakita ni jud ko personal ni Jitli. So salamat kayo nimo Ma'am Jitli nga nakapapicture jud ko nimo. Bisag wala ko nimo tan-awa, pero gitan-aw sad di ka. So salamat kayo ma'am. So ride safe kanunay Ma'am Jitli. TCH Apparel, the home of the original ni Boss Bam. So ang istorya ning TCH Apparel ni Boss Bam mga kalaagan no. So mga February 3 nag-rides ko padong sa TCH. Diyan nisaka ko sa babaw gyud mga kalaagan. So nagtuo ko nga ang apparel ni Boss Bam naa sa babaw, nasa TCH gid ba naa sa babaw. So mo ton nangutana ko sa mga tao dito mga kalaagan kung asa ang apparel ni Boss Bam, literal nga ride it to earn it. Okay? So niingon ang mga tao nga naa dito sa ubos daw. Niingon ang ubang mga rider nga nasa ubos. Kaduha ko nag fly by sa TCH mga kalaagan no. Pagpangita lang anang apparel ni Boss Bam. Naka-decide ko nga mutugbong sa ubos niya dito jugo sa highway ng Utana. Nay nakasulti kong rider mga kalaagan nga. Tuwa daw na dito sa may Balamban. So nagpangutana ra gyapon ko nagpangutana mga kalaagan. Hangtod nga natultulan gyud ako kung asa ang yang apparel. Tara, saksa na dyan. Mara ba dere Balamban. Ayo. Masulod na sir. Nasakpan din mo, naabot mo sa babaw. Dito nung ko nakaingon na, nasakpan yun. Pasalamat ko sa mga tao nga nagtudlo nako kung asa dapit ang apparel ni Boss Bam. So shout out ninyo kung kinsa mo mga master. Nakuha gyud nako ang literal nga ride it to earn it. So maora na ato ang story time karon mga kalaagan no. So ride safe sa mga nag-rides. Peace off.